Mitugot na ang BIR, mga katropa, nga magpahigayon og tax audit ngadto mga higala sa kining pagbayad og buhis no sa magtiayon nga Attorney Mans Carpio and Vice President Sara Duterte. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. Nga naman, gumikan kuno kay sa gipresentar ko no mga higala dito sa AMLAC during the hearing, nakita kuno nila ang probable cause. No? So ila kuno i-audit mga higala tama ba gyud ang pagbayad og buhis sa magtiayong Duterte mga kahigalaan. Bullseye! Bullseye! Ilang susihon no kung tama ba kuno mga kaigsunan. Well, ang ilang gustong mahitabo uting kayo ning tanan iyagyag gamit mga higala or in the guise of accountability. Bullseye! Nahitabo sad ni o kagahapong adlaw kini mga higala miguwa nga balita usa ka adlaw sad human may higala nga naka-file og kaso si Attorney Manasseh Carpio, no? Uban mga higala si Attorney Danao ang iyang abogado, no? Kalabot mga higala sa kasong kriminal. Batok mga igsoon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, sa Governor niini, sa Anti-Money Laundering Council kon AMLAC, o yung medosab mga higala sa mga miyembro sa Committee on Justice sama nilang Luistro, Sindania ug Dilima. One day after that mga higala, mas gigipit pa hinoon. No? Mas giipit pa hinoon may galas gobyerno ang magtiayong Duterte. Gumikan kay wala na lang dito may gala naka-focus karon sa impeachment, di ay another lahi mga higala nga pamaagi sa pag-audit sa ilaha. Dili lang may igsoon sa ilang pagkana sa gobyerno, kundi lakip na mga higala partikularmente ang ilang pagka-taxpayer. Naabay kaso kung mahibaw-an mga higala nga dunay sipyat imong pagbayad sa buwis? Yes, there is. And by the way, that is criminal naman siguro na may higala, no? Bullseye! Tax evasion. Oh. Naikaso. Sulahi na sad na, mga katropa. Puro I don't know, nagkataon ra ba? O gitiming mga kaigsuunan. Bullseye! Now, di man ta mabalaka, ana. Kay og nila BP Sara pa, nagbayad man silang tama. Mga kaigsuunan. Pero ang atong concern mao kini. Kung ingana sila kahugot mga higala, ingana grabe ang ilang scrutiny nga nahitabo karon sa mga Duterte, particularmente ang magtiayon Attorney Mans Carpio and BP Sara. Kung ingana sila mga higala ka stricto, ingana mga higala nga down to the tiniest or the minute details by ilahag yung uting kayon, untay nga na pod alang sa tanan mga kaigsunan. Bullseye! Bullseye! Because the law is for everyone. The law is for all or none at all. Ang balaod applicable to all. So kung nga na may galang atong gobyerno ka masigasig, madasigon, istrikto, may galang mo puga yun sa isgutan ng buluhisan, kaya gani makita nga mga middle income earner, di man ta ka-ipsot. Kabayad man ta may galas mga bayranon nga di ato. Dapat applicable ni tanan. Kung audit man ilang gusto may tabo mga higala, dapat unahon na itong presidente para mamahimong example mga kaigsuunan. Dili lang kay kung kinsa to nagatubang og kaso, anha pa pud mo manglihok. Bullseye! Dili ba hinuon karon mga higala nga murag magmukha na hinuon may higala nga political persecution ang nahitabo. May impeachment ng ginaatubang, may tax audit pa mga higalang ginapadagan. Bullseye! Bullseye! Partida, napay sa ombudsman napay sandigan bayan na may higala. Kato mga reklamo ni Trillanes. Ano naghanag kaso? So ang tao nga magtanaw may higala makaingon, gamito nila ang pulong accountability, gamito nila ang pulong kini mga higalang responsibility. Pero mga higala luyo ni ana, di man gudbugo ang Pilipino. Magkakita mas mga panghitabo. Ngano man, double standard man good. Bullseye! No? Hugot kaayo dito sa mga Duterte, scrutinize yun mga higala, down to the lowest centavo, down to the last centavo mga higala sa pagbayad sa buwis. Gusto gini lang mahibaw ang tanan kung tama ba yun mga kaigsunan. And yet, wala man lay kasikas kung tama ba na mga higala pagbayad ni Sandro, tama ba mga higala buhis ni Romualdez, tama bang buhis ni BBM? Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez.
Bullseye. Kano sa ababan moabot mga igalang adlaw nga sila na pod mga igsoon na magatubang sa pag-utingkay. Kay wa pa tay supak ana kung utingkayon hala utingkayon tanan. Kung mao ni mando sa balaod din kini nga balaod dili lang ni applicable sa mga Duterte. Applicable ni mga higala to the Marcoses and to all the politicians mga higala. Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Kay nahog man ni karon mga higalag pinili. Nahog man ni karon mga higalag gi-single out lang ni. So dili balikayan nga mga tao maghuna-huna, gilutos nila pag-ayo and therefore mga higala doon na sila laing tumong aside from accountability that is only a facade. Umoro na may gala gihimo nilang tabing pero ang tinuod may gala nilang gusto og tinguha nga mapindaw na mga Duterte lagi kay gila gusto mga higala nga mobalik sa gahom. Bullseye. Bullseye. Ang pangutana ngano kaha nga mahadlok man sila. Di ba? Nini analysis karon sa uban may gala nga mga kini bitang mga political analyst. Matod ba nila mga higala even Irice, no? Irice is liberal. Even Irice may gala matod bang Irice? Many are afraid daghan ko nung nahadlok sa Sara Duterte presidency. Daghan ang nahadlok mga higala to the extent nga bahalag masakripisyo daw ang kamatuuran basta dili lang kuno mga higala mapresidente si Sara Duterte. Ang pangutana nako ngano man. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Tungod ba kay nakita nila kay basig mas ngilingig pa ni mga higala kay sa amahan? Mas kuyaw pa ni kay sa amahan dili sa pamaagi mga higala nga parihag sinultihan. Pero basin og tanan mga higalang balaod nga gigamit gigihimo may higala nga taming karon batok sa mga Duterte gamiton sa di may higala para sa tanan sunod kana murag mo palakpak yung ko ana. Kung salin man natong isgutan, walay magpaka-ipokrito, tanan, hikyad tanan. Pero ang salin baya? No? Tinuod lang mga higala. Ang salin nimo kung kalaban kas politika, diha na gyud ka mabutang sa peligro. Pero wala ka mga higala, uyon kada ka congressman diha. Grabe, ilaron pa man tanin. Kada ka congressman diha mga higala, even sila nag-identify nga na mga congressman nga gitawag nga contractor. Oh. Contractor, but pasabot, ila na, identified nila na. Nga kini mga congressman ni nalambigit no, sa mga kontrata sa gobyerno. Identified na nila na. Pero naabay scrutiny nga nahitabo. Naabay pag-ukay sa ilang mga salin nga nahitabo. Wala. No? Gitabunan lang ang gitabunan, may gala. Lain nga issue ang patutukan, mga kaigsunan, para sila malimtan. Kini mga under scrutiny may gala o na-identify as mga contractor na abay disciplinary action nga nadawat wala eh. Nauna pag kaduha pa na suspended mga higala si Congress Miao. Pairing-iring ra may higala pero kaduha na suspended. Pero katong identified as contractor asa naman to? Basi ganing nakalimot na mos pangana to. Wala na, di ba? Wala na igdungog mga igsoon. Salamat kayo, Noy Palado, sa mga paghatag og napulo kabituon. Tinuod yun ang giingon nila sa una may higala. Kuan na nagab ka ng karon panahon karon na bag-o na gyud no. Sa una may higala mo ingon nga kabuoton ko ang bituon og ihalad ko sa imong atubangan himuon kong purong-purong sa imong ulo. Karon bay kuyaw na gyud kay ang bituon i-send naman lang. Na, i-comment ni Noy Palado diri na napulo kabituon mga katropa, may na lang. Pila man ang napulo kabituon gab na diri sa ato ang FB. Dong Tuling, maing buntag ni mo diha Dong Tuling. Maing buntag katropang Arnel pa shout out. Maing buntag, good morning. Good morning. Daghan mga igsoon diha sa House of Representatives. Identified mga higala nga contractor, naabay disciplinary action nga nadawat. Naabay Committee on Ethics mga higala nagyaw-yaw. Wala eh. Pagtingog ni Barsaga, yung Barsaga gab, kani mga wala diretso eh. Ay, suspended. Suspended, kaduha pa. Duha ka 120. 60 days, 60. Duha ka 60 days, 4 ka buwan. Why sweldo?
Pero kato mga kontraktor ay hilom pa mga igalas na nikop. Wala lang. No? Na-identified na mga igala nga mga kontraktor pero hantod karon gadawatan lang gihapon mga igala og sweldo gikan sa gobyerno. Og kamong naminaw dia, hinuklogin ninyo kay basik inyo ng congressman. Ha? Nahimo magong selective mo ni nakapait diha mga igala. If the law is being used and weaponized mga igala for political interest, kay mo ingon mo transparency. Uting kayo na to tanan. No? Tanang salin. Unahon na to itong mga kontraktor. Kato mga igalang mga nalambigit sa mga giingong gidilibirag malita. Dili kay dayon na may galag pag sila ang mapasanginlan, moingon dayon di na tinuod. Dako ra ang pamasangil. Pero ganig sila ang mamasangil, di na sila mudawat og ubang rason kay tinuod ang ilang pasangil. Ay! So double standard. No double standard mga katropa. Mo na nakapait diha. So mo na ingon ni Irise. Ilagi ding birahan mga igala kuno si Sara. Taman-taman yun. Gumikan kay many are afraid daghan kuno ang nahadlok sa Sara Duterte presidency. To the extent mga igala nga bahalag masakripisyo ang kamatuoran basta dili lang yun ba presidente. Ang pangutana nga naman. Muna yung pangutana may galang nagtangag na kong ganti. Nganong di ba yun sila musugot? Ang tubag anak mga igala, naana na ninyo. Wala na nako ang tubag, naana ninyo. Kamu yung naunas tubag anak. No. Nga daghan karon mga politiko, wa sila kauyong Marcos. No? Wa sila kauyong Marcos mga igalabat. At some point, they became comfortable. Nga naman, wa man sa sila mahilabti. No? Wa man sa sila mahilabti. Ang ilang kabalakan karon, nga kung si Sara may galamay presidente, it would be their day of reckoning. O ba mao ni mahimo may galamurag pang dabdaban ilang mga samput ani. Mao siguro na nga di gyud sila mga igala mo sugot. Mga igsoon nga naay Sara Duterte nga presidente mo nang bisag unsa may impeachment na karong May 11 kuno mga igala ang plenary voting. No? Butuhan na karon mga igalang taman maduna ron. Amo tong dabay hearing karon gab, pwede na to tanahon karon. Runay last man ron nga hearing sa Committee on Injustice. Oh, last karon nga hearing pagka May 11 kuno mga igala mo mag-election na kuan na. Desisyonan na mga igala diha sa plenary kung i-impeach ba nila diha sa ilang level sa House of Representatives kay pag ma-impeach sa ilang level mao na ni time nga mo forward na mga igala dito sa Senado og magsugod na may igala ang proper trial og diha na mga kaigsunan. Mao sad day atong gihuwat. No? Mao sad atong gihuwat nga naman para mabutyag yun ang kamatuoran. Kay kani panahon na mga igala nag-anda man pod ang kining mga abogado no ni BP Sara. Wa man pod sila nangatog. And I believe kining mga abogado mga kaigsunan no? Wala man gipakataho kagahapon. Mga season man po di amot lang kung magsilbi ba ni mga igala ning mga naa sa Committee on Justice kay sila man mo barog mga igala as prosecutor. Pero duda ko mo hire gyapon nag private lawyer bay. Kaya na uban di abogado pero di man trial lawyer. Si Ridon, travel lawyer man na siya. Si Luistro, liar lawyer na siya. Ngano man, namakakbayan siya, gitaguan niyang bana, may galang na kaso. That's obstruction of justice. Taguan ni mong taong nakasa, mga igala. Kuha na, pagbabag na may galang nga muagino ng ustisya. Bullseye! Bullseye! Tanaw na to, musalir na sila mga igala sa nagbakahilom na karon di kalibre po ng mga abogado, mga kaigsuunan. Ano, ebidensya to ebidensya. Kay, 10 a.m. ilang live. O sige, live tag 10 a.m. At tangin ninyo na kung saan na po'y mahitabo. Kaya wala ba ko nagpasabot, mga igala nga, pag hikyad ni Madriaga, tuo sa day kadayon. Pag sulti ni Trillanes, samot na may igalas Trillanes. Naapa ba'y credibility si Trillanes? Naapa ba'y kredibilidad, mga igalas Trillanes?
Luoy po din taon baya kaayo mga di-react baya gyud ang mga amigo ni Sami Oy. Si Papagob, Arturo Oy. No? React. Manny Pinyol ni react. No? Kadto mga kaila ning tawhana mga higala nga nakita nila ba nagtubo sila kauban lang negosyante dili ni drug lord matud pa nila. No? Pero grabe mga higala ang pagyama-yamaan ning Trillanes. No? Manggubaay kinabuhi ning tawhana. So, mutuo ka ana. Naaba na mga yan na baka bugo ang atong balaod sa Pilipinas. Nga mo pabor dayon diha mga kaigsuuna. Mo pabor dayon ka Trillanes. Kung ang ilang ebidensya mga higala mo pantay ra sa ebidensya ni Sara, di sila kadaog. Kay dapat biyan reasonable doubt na Bullseye. Bullseye. dapat lamang yun mga higala ang ilang ebidensya kaysa ebidensya ni Sara. Mao gyud na. Pero pangutana karon credible ba ang ilang evidence? No? Credible ba ang ilang evidence mga kaigsuunan? Kung sa mga detalye may higala ma-question naman gani anong nga deposit man tong giingon niyang drug lord og kwarta sa SM Lanang nga BDO 2011 nga 2012 man gaable. Istorya hepot, ginagmay. Di ba? May dakong binuang diya mga kaigsunan. Madriaga. Oh? Kato mga suod ni Digong karon pwedeng manilos ni Madriaga. Kay si Madriaga day pinaka-close di ay. Di itong si Sunny Buenaventura dili. Si Madriaga. Saligan. Kulang na lang may gala mo ilo. Subay sa claim ni Madriaga. Pero si Madriaga mismo ang pagkatao mga igala questionable. No? Mabita to mga congressman sila Rufus Rodriguez. Di man gud sila members Committee on Justice. Di po sila makakuan kay iguro sila makahimog manifestation ba. Di sila mga igala makapangutana gyud kay kasabaan man sila ni Luistro. Ang gating si rang agi may galang inday. Napoy dilima. Napoy dilima mga igala Junel. Tadawara. Ang kabuang karon mga igala gusto ni Dilima ang imbestigahan ang katong kamatayon sa mga NPA mga igsoon dito sa Negros. Pastilan. Bullseye. Bullseye.